Samtang naglingkod-lingkod si Puldo nga pilosopo, mingabot si Bodski nga was kaayo, o dinhi nagsugod ang ilang enkwentro. Hello, sir! Matsong, uto! Hay, may uto! Balik naman doon. Sama na yung mga orasan. Inatras? Ako nagumong ko, sir. Ako katanaw sa orasan, sir ba? Sa may pagtanaw ni mo na yung orasan nga, imo man ang gibukutan. Labi-labing pali sa puha naman nini tawana. Init pa dyan sa mong pero di ikatinga kitanawan na isang buhok. Nangasunog tungo sa kaingit sa isang Matay, sir. Adyo po kong nga na, sir. Tarong nga po kong tubag, sir. Tarong kong pangutana ni mo, sir. Kaya ano? Doon sa manikong katuwag ni mo? Tuwad ko? Gana, kung pagatubagan mo kay mo yung kawak ko gatarong? Di, sir ba? Kay Igor, ang tago mga tanan ni mo asa padong ning dana. Nga na, may mong tinubagan na ho. Lain magkagtinubagan, nara magang isuga. Ah! Tana ka na ako, ron. Asa pa dong ning dana. Kaya nga no? Galakaw ning dana. Kaya mo kang mangutana kakasa ni siya kadong. Abot na lang mo kong 38 ka tuig. Wa pa ko kitagdan galakaw. Jesus ko Ginoo. Nahala. Awa na lamang tarungog pangutana. Mao ba ning dana imong agian og padong kag sityo kan upaw? Hastilan ka do. Sityo kan upaw raman mo. Natunan! Aw, naara man day na mo tubag man day kag tarong. So naara ang unahan ang sityo kan upaw. So istriton ra no ning dana. Anala, istriton magani mo ng dana. Hala, istrito. Wa ka kikita na galiko-liko na ng dana na unda mo yung kag istrito nimo. Hala, istrita, sirong bangga ka ng pangpangbuanga ka. Ron ka, napuno na ko na imong upawa ka. Lupad do na imong espirituron ba? Tan-aw na to di mamutindog ng buhok ka na imong upaw nga tia ka. Ha? Hala, sama na oh. Sama. Ini ay. Sir, Ang kakamina ra kung kadungog ang upawa ka. unsa man ni? Oh, pusil. Ini pusil, what's hilyo ni? Kanina ra kung kadamot ni imong upawa ka. Taydong, dudong pa dihongan. Ato pagtaka-takangan ha? Kanina ra kung kadumot ni imong buangat ha? Ajo, sir. Si sir, sirko karon. Boss. Apuslot ni imong upaw ron. Upaw ni imong upaw ron. Di pala si buha kang buanga ka. Karon ka. Ha, karon na tuwat. Kang buanga ka. Karon ka. Anong tingog? Ayaw ginhawa. Karon ka. Ayaw lihok. Ug milabay ang usa ka minuto, nangurog ang tuhod ni Puldo. Oh, sama na kurog-kurog pa na imong tuhod. Ayaw ginhawa, ayaw lihok. Bitang amo ga. Ganing pawa gani. Na. Bantay kag mo lihok ha. Ang ibutang ni automatic buto na yung pusil basta mo lihok ka. Mulihok gani kang upawa karon. Bakit lagpas ko ning bala na imong lubot ang upawa ka. Bantay ka. Ayaw lihok ka. Bantay mo ginawa ka ha. Bantay kang upawa ka. Karon kang upawa ka, maldito ka. Piyo mata. Bantay. Pinaglihok ka nila mo putol. Bungkag yun na imong lubot ng upawa ka. Bantay kang upawa ka. Ana ra ka taman ugba ha. Ana ra ka. Ayaw lihok ka. Mabutog yun na akong pusil mo. Ana ka. Karon ka ha. Maldito kang upawa ka. Tara ka ha. Ayaw lihok ka. Bantay kang lihok ka. Piting ko na imong lubot. Ug nagtuwad-tuwad intaw si Puldo, samtang nilakaw si Bodski nga maldito. Tagam lagi kang upawa ka. Nailat sa garing pusil-pusil ang gipalit ang anak. Tagam lagi kang upawa ka na. Mangluspad ito taman ugma dito ng ginawa. Way liyok-liyok. Tagam lagi kang upawa ka. Ito na ako. Ug milabay ang duha ka oras, katuwad-tuwad gapon si Puldo. Pangan ketuan man. Tah, ronggang na buang na. Naupa makana. Naitaw na mo pusil. Camo man. Naalagi duy. Parang nga na pang. Naalagi. Lapit na mo yung tanamon. Ha? Damo? Agod.
Dia tuh ke dia. Antun karon ketuan pajutong upawa to. Gaba ni sa. Buang. Apa juga buang. Atur baju kini suka nih dikit ana baju kudu badan gitu tuan. Oh iya.